Ngahon ang tibuok adlaw nga pagpaningkamot sa mga sakop sa Davao City Police Office human nga daghang mga tigbaligya ug illegal nga mga sigarilyo ang malampuson nga nasikop niini ug nakumpiska ang dikantidad nga mga kontrabando. Niini lamang milabayng adlaw sa Sagunsong Anti-Smuggling operation ang gipahigayon sa kapulisan nga gipunting ang mga street level individuals ug mga grupo nga namaligya sa mga gidili nga sigarilyo labi na sa mga merkado publiko, mga sentro sa komersyo ug uban pang susama nga mga lugar sa tibuok syudad sa Davao. Siyam ka mga operasyon ang Sagunsong nalusad nga nisangput sa pagkakumpiska sa nagkalain-laing ginadili nga sigarilyo ug smuggled goods nga nagkantidad og 305,059 pesos. Sa mensahe, gipasiugda ni Dcpo Acting City Director Police Colonel Manan Muarip nga ang kampanya batok sa mga smuggled nga sigarilyo importante gayud aron mapakgang ang pagkibhang sa mahinungdanong kita sa gobyerno, mapakgang ang pagpamiligro sa panglawas sa publiko ug mapungan ang pag-ulbo sa ubang kriminal nga mga kalihukan. Gihatagan og gibugaton sa direktor nga ang malampuson nga mga operasyon nagpakita sa dili matarog nga determinasyon sa Dcpo sa pagpanalipod sa komunidad, pagpatigbabaw sa pagsuporta sa balaod ug pagpaligon sa baruganan sa Davao City, isip usa sa pinakaluwas ug hapsay nga syudad sa nasud. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.